tanang butang may katapusan, mahanaw ang tanang bisan kalibutan, mahanaw sa lamang ang magpabilin ang pulong mo, dili mausap ang saan mo, nga ako dadon sa trono mo. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo naligon ko, sa pulong mo naako, ang pulong mo kinabuhi ko. Labaw sa tanang butang, ang pulong mo gamhana, nagtulo sa tanang katawhan mo ianda. Wanay laing gabayan pa, ang Biblia kumpleto na, nga akong buhing giya. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo naligon ko, sa pulong mo nabago ko, ang pulong mo kinabuhi ko. Makalabaw kanin mo, Jesus, way makatupong sa ngalan mo, Diyos, ay ang pulong mo kinabuhi ko. Way makalabaw kanin mo, Jesus, way makatupong sa ngalan mo, Diyos, ay ang pulong mo kinabuhi ko. Kay ang pulong mo kinabuhi ko. Amahan na mo nga Diyos sa mga kagagaahong niya nausap kay mayroon sa pasalamat kanin. Nianaw sab kami aron sa pagdaig pagpasinog sa imong ngalan. Labos sa tanan sa pagpaminaw sa imong mga mensahe, pagkatuon sa imong mga pagtulungan. Ang imong saad o Dios, wala nimo ilayo ihikaw sa matag usa nga mituo, misalig kanimo. Kanunay nimong giamuma ang matag usa sa imong mga mensahe. Salamat o Dios sa imong pagpanalangin kanamong tanan. Sa amo na usab karon panaguban. I-bless na usab kami sa imong mga mensahe. We declare blessing in Jesus' name. Amen. Oh, amen. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome back sa ato nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin kanimo kanako niining atong programang ang pulong mo kinabuhi ko.
Good evening sa tanan. Dalaygon ang Dios nga padayon nagpanalangin sa mantag usa ug ako nagtuo nga naa mo kanunay sa power protection sa atong buhay nga Dios. Mga matarong kay ang tanan nakasala. Dili sa buhat kita mamatarong aron kita mamaluwas. Si Jesus lang magaluwas. Walay hinungdan ng tanang kahimuan kung dili ta mo salig sa kahitasan. Kawang lang ang tanan. Tukuhi lang sa ligi ang gamhanan na nagmugna sa tibuok nga kalibutan. Siya ang Diyos nga balaan. Ako siyang dayon ibayaw upang sa pagsayaw pagkapat sa imong kamot. Mayong gabi no sa tanan natong mga kigsunan nga nagsunod sa tong mga programa nga pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin kanatong tanan. Good evening sa tanan nga mga listeners sa ato ang FM Station 101.3. Sa atong FM Station 101.3 sa pagkakaron silent usa wala usa magtingog tungod kay dunay problema ang ato ang supply sa ato ang transmitter kaganina pagyud nga murag ni surrender ang ato ang supply sa transmitter. Salamat sa Ginoo kay naa ako reserba ugma siguro nako ni ma-set up kung para mabalik na pod ang ato ang radio diri sa ato ang lugar diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyok. Ug sa ato nga programa mga kigsunan madunggon usab ang ato nga programa diha sa Alcantara FM Station Alcantara sa FM 101.3 nga nano kadiha sa Alcantara, Cebu. Pinaagi ni Pastor Junril Quitodas. Maayong gabi, mayong pakiguban ni Fortuna Donaire o ni Chingching Tordillo. Matud pa, maayong gabi, Pastor uban sa imong pamilya o sa tanang naminaw, dalaygon ang Dios sa atong kinabuhi. Mayong pakiguban ni Pastor Junril Quitodas, Hosea Noel Tudlas, matupag. Good evening, Pastor Gideon. O Pastor Junril Quitodas ni live na kadiri sa Shiny FM 11.3 Chiquicha Alcantara, Glorious King Jesus Azible. Salamat kayo, Pastor. Kumusta mo diha, Pastor? O sa tanan na ito mga kaigsuonan nga nagasunod sa ato ang FM station diha sa FM station no, ni Pastor Junril Quitodas. Dalaygon ang Dios nga mga panalangin sa tanang mga listeners, followers ni ining maong FM station. Mayong gabi ni Brother Riva, mayong gabi Pastor Gideon. Karon pa jud nakabalik tan-aw sa imong live kay maupa pagbalik sa amo internet. Live na kadiri sa 96.7 Shine FM Upper Lambog Badjan. Request song Pastor magpadayon. Sige, maayong gabi Brother ato igsuon nga gipilan og FM station diha sa Badjan. Maayong pakiguban og sa tanang mga listener ni ini maong FM station ang Dios magpanalangin. Singgit ato siyang dayon ibayaw uban sa pagsayaw pagkapat sa imo. Dunay request no awit makalangit na diri sa ato nga programa. Unang awit nga ga-request ang magpadayon. Awit makalangit mga kaigsunan nga nagpahinumdum sa matag usa nga kinahanglan kitang magpadayon kay diha sa pagpadayon naagi kasiguruhan sa gisaad sa Dios nga bag-ong kalangitan. Mayong gabi ni Evelyn Galito Abilito. Thank you. Thanks God. Naka-live na pod amo pinalanggang pastor. Uy, salamat kayo no. Nindot kayo. Murag mapod makagaan. Matud pa, pinalanggang pastor. Good evening, Pastor, together with your whole family. Circle also to our brothers and sisters in Christ. Gikan ni Evelyn Abilito. Maayong gabi ini mo diha, Sister Evelyn. Si Pastor Carmen Mahilong Badigi og maayong gabi ato igsuon nga nano ka diha sa Sudlon.
Og maayo nga pagpaminaw, maayong gabi ni Lorimin If Canopin. Good evening, Pastor. Kumusta na? Og sa tanimong pamilya. Og nakatan-aw siningal live. Salamat kay inyo nga pagpangumusta. Dalaygon ang Dios okay ra gyud mi diri, medyo karon busy unya. Pila pud ka mga higayon adlaw nga ni rest ko ni pahuway, no? Kinahanglan sa akong lawas. Mayong gabi, mayong pagiguban ni Eden Alsola Dinoyo, mayong gabi. Good evening, Pastor. Walay FM. Walay FM karon kay kaganina pa gyud na off ang supply. Pero naa ko'y reserba nga supply ugma pa nako ni matanaw. Kaganina nako na check up, wa gyud di ay magtingog ang FM. Muna nga ako ang i-check ang transmitter, gaandar man ang transmitter, pero wala say supply para mulabay siya sa atong signal paingon sa antina. Nya antina paingon sa mga transistor radio. Muna nga sa pagkakaroon, no, wala pa gyud tay FM, wala pa magtingog nga atong FM diri sa Kalugtugan kay kaganina pag yun ako nabantayan nga wala di ay nay supply ang ato ang transmitter. Unya naamang ko'y kuan, naamang ko'y reserba nga supply, ako ning itaod ugma, install na ko ni ugma. Noon doon na pa ko'y ihatod ugma atong mga bisita diri sa ato ang programa, no, akong igsuon gikan sa Cavite. Miagi sila diri tungod kay bakasyon sila paingon sa Negros. Unya salamat sa Ginoo nga nibisita sila diri sa ato ang programa usab. Mayong gabi ni Fortuna Donari, Pastor, musta? Pwede request awit makalangit milagroso. Lumanabay lamang kung gusto mong lamaan ko. Mayong pagiguban ni Rochelle Baro Birol Osnan. Good evening, Pastor. God bless you always, watching from Caraga, Davao Oriental. Mayong gabi, may pagiguban sa tumagigsunan diha sa Caraga, Davao Oriental. Ang Dios magpanalangin. Si Marley Igivol, thank you Lord. Og maayong gabi, salamat Pastor Gideon. Request awit makalangit pagkatamis gikan ni Pastor Carmen Bantigi Mahilong. Mayong gabi ni Nita Pahang, request ikaw ang kusog. Og Susana Pablio, maayong nga pagipakiguban. Si Jean Kalinog, matud pagod titing Pastor, kumusta? Salamat sa pagpadayon sa pagsangyaw sa pulong sa Dios, makadugang sa pagdasig sa ato ang relasyon sa Ginoo. Kami nga mga taga Huangon Christian Fellowship, Huangon, Malitbog, Southern Liti. Ato mga tigsunan diha sa Southern Liti. Kumusta mo? Og ako nagatuo nga naa mo kanunay sa pagatiman sa Ginoo. Maayong gabi sa inyong pastor diha. Ipangumusta ko sa inyong pastor. Salamat sa Ginoo, no, nga padala ang Dios og mga alagad aron sa pagsangyaw pagatiman sa iyang mga katawhan. Maayong pagpaminaw ni Sis Aninaw, maayong gabi, maayong pagpakiguban ato igsoon nga nanukad sa Bukidnon. Si Rochelle, maayong gabi, Linlin Garganera, maayong pagpakiguban, Lorena Traya, si Brother Freddy Aquino, maayong gabi, salamat ng ka-live na podcast dalaygon ang Ginoo, naghatag kumplitong kaayuhan sa imong gibati. Salamat kay inyo mga pag-ampo, kagahapon wa gyud ko ka-live kay dugay mi nakaabot unya gabi na mi nakaabot dire unya medyo tungod sa taas nga mong biyahe sad, medyo may pagkabugat og lapad sad sa ulo, no. Amo nang wa gyud ko klase kagahapon. Og si Hosea Noel Tudlas, sa request po kong pastor, walay higayon by John Gambua. Sige, ako rin screenshot diri ang inyong mga request. Oras ato nga programa alas 8:26 sa kagabion. Og ugma kung makadayon mi og Negros, medyo dili ta ka live ugma sa gabi. Pero kung dili may kadayon og Negros, maka-live ta. Kinahanglan sad kung mudayon kog Negros kay mo palit tag drum set, kay itagbo sa Ginoo ang atong drum set para sa atong simbahan. Awit makalangit milagroso diri sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko.
Sa atong pagpuyo sa kalibutan mga kaigsunan sa atong nag-alagad ta sa atong buhi nga Dios, walay lang tayo laing gikinahanglan ang pagkagamhanan sa Ginoo. Usa ka pangutana, unsaon aron masinatian nato ang pagkagamhanan sa Ginoo? Masinatian nato ang pagkagamhanan sa Ginoo. Una, sa panahon kung doon na tayo mga pagsulay, wala tayo laing saligan o wala tayo laing dangpan, siya lang. Kung mudangop ta sa Ginoo, sa walay pagdangop ni bisan kinsa, ang pagkagamhanan sa Ginoo, masinatian gyud nimo. Mahinungdan ikaw ug ako kanunay tang gipahinumduman sa mga mensahe sa Dios nga naas pala ang kasulatan. Nga sa panahon nga kung naatay mga pagsulay, maghisgotag mga pagsulay mga kaigsunan sa kandaghana. Pero dili kanang mga pagsulay niabot na siya dili aron ta pantuson, kundi aron ta mahimong bulahan. Ayaw kalimti ang gisulat diha sa Biblia sa libro sa Santiago kapitulo 1 bersikulo 2. Imong makit-an diha nga ako anang tan-awon ha para kapitulo 1 man siguro na or kapitulo 2 ba. Ingon dinhi sa Santiago kapitulo 1 bersikulo 2. Mga igsoon isipa nga bulahan kamo. Kun ang tanang matang sa pagsulay moabot ka ninyo. Buti pasabot kung naakay mga pagsulay sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Ayaw hunaw-naa nga miabot na aron mag-antos ka. Miabot na siya aron ka mahimong bulahan. Apan kinsa man ang mahimong bulahan sa panahon nga duna kay mga pagsulay. Kato mga tao nga milahutay sa pag-alagad, unsay gikinahanglan aron makalahutay ta sa pagpangalagad? Ang pagkamapausanon, ang pagkamapailubon. Matod pa sa awit, milagroso ka o Dios, gamhanan ka Jesus. Maayong gabi, no? Maayong nga pakiguban sa tanan nato nga kigsuonan nga nagsunod na sa ato nga programa. Ako sa nga tagaan og pagtagad ang inyong mga mensahe diri sa ato nga pakiguban. Oras ato nga programa alas 8:29 na ato sang hisgutan mga kigsuonan. Kini bitaw nga save always save unya dili save always save. Ato kuno nang hisgutan. Kung doon na mo'y mga idea mahitungod sa mga mensahe niini, pwede ra gyud kaayo nang ipaabot diri sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko labi nas mga kapastoran. Kay kini manggong doktrina sa gitawag save always save, gitawag siya usas. Save always save. O kanang dili save always save. Murag kumbaga nagkasumpaki ning duha. Dili lang ingon ta nga murag nagkasumpaki gyud. Pero kanang duha makabasa o makita nato sa Biblia. Now, moingon siguro ta unsa magyoy insakto ana nilang duha. Amo na atong tagaan og pagtagad diri sa atong panaguban. Milagroso ka o Dios. Matod pa dire maayong gabi ni Skylin, maayong gabi ni Jocelyn Bagyo, maayong gabi ni Lorena Corion, maayong gabi maayong pagpaminaw ang Dios padayon magpanalangin. Akong gidasig matagusa nga atong i-share ni atong programa labi na gyud ngadto sa inyong mga kailag higala para dili lang ikaw ug ako makadungog sa pulong sa Ginoo kundi ang atong mga minhal sa kinabuhi, ang atong mga pamilya, asawa, bana, mga anak, inikanan. Maayong gabi ni Cirilla Torres, maayong gabi ni ng Sister Cirilla. Ang Dios padayon pagpanayon sa pagpanalangin. Si Elena Alice na Kuamag, good evening Pastor, dalay kon ang Dios nga buhi walay katapusan. Advance Merry Christmas Pastor og sa tibuok nimong pamilya. Mayong gabi nimo Sister Elena o niya advance Merry Christmas. Kini pong Merry Christmas mga kaigsoon ng Pasko, doon na po'y duha ka klaseng Kristohanon nga wala po magkasinabdan na yan eh. Ang usang Kristohanon di mo tuog Pasko, pero mo tuo nga naay na tao.
Dili mo sa ulog og Pasko og Merry Christmas kay pagano. Maingon ta ba nga may paday ang mga pagano kay ila pagitagaan og pagpasidungog selebrasyon ang pagkatao ni Jesus. Kita na noon nga nagtuo ni Jesus, wan anong ta mohatag og pagpasidungog sa pagkatao ni Jesus. Mo na nga kini bitawng kinabuhing Kristohanon mga kaigsunan, gipakita gyud diha sa Biblia duha gyud ka klaseng Kristohanon. Kini atong mabasa diha sa Mateo 25 bersikulo 1 ngadto sa unahan, kanang napulo bitaw ka dalaga. Napulo ka dalaga, pareho sila nga adunay suga, pareho sila nga adunay lana. Kanang pulong suga nga gisgutan diha, naghisgot na sa mga mensahe sa Ginoo. Unya kanang lana nga gisgutan, naghisgot na sa balang espiritu. Naghisgot na sa presensya sa balang espiritu. Pero muna nga ang giipakita diha mga kaigsunan, ang 5 ka dalaga matinud-anon. Ang problema sa usa sa 5 ka dalaga mga igsoon, dili pod matinud-anon. Mo na nga imong makita diha 50% ang matinud-anon, 50% pod ang dili matinud-anon. Unya gipakita pod yun sa Biblia nga ang 50% sa mga Kristohanon makasulod og langit, apan ang 50% nga mga Kristohanon di sad makasulod og langit. Mao na nga ato kuno ning tan-awon pag-ayo kung asa ta niining duha ka klaseng Kristohanon. Ya kung imo sang ato sang tan-awon lilion sa magkadiot kana bitang katapusang libro sa Biblia nga gitawag og gipadayag. Diha sa gipadayag dunay gipaila diha nga 7 ka klaseng simbahan. Piso, Pergamo, Tratteria, Smyrna, Laodicea, Philadelphia. Kanang 7 ka klaseng simbahan, duha ray sakto diha. Ang 5 padayon nga gipadad-an sa mensahe sa Dios mahitungod sa paghinulsol. Dunay mga rebuke, pero dili tanang simbahan diha sa gipadayag ang mensahe nga ilang gikinahanglan paghinulsol. Mao na nga atong tan-awon sad na kung asa ta dapit sa 7 ka klaseng simbahan. Kanang atong imong simbahan diha. Asa sa 7 ka klaseng simbahan. Ang uban pod karon mga kaigsunan na busy nag-inangkon nga kami mo'y tinuod nga simbahan. Kamo dili mo tinuod nga simbahan. Ato ning hisgutan mga kaigsunan kining pulong one save, always save. Itawag na siya usas. Ang uban mga kaigsunan, muingon sila nga, once nga naluwas na ka, dili na gyud ka malaglag. Dili na ka matagak pa. Unya, doon na po'y mga doktrina o discussion sa mga tao nga maingon nga naa ang save always save, pero dili angay magkumpiyansa. Kay pwede siyang mawagtang ang save always save. Mana nga sa kinabuhi sa Kristohanon mga kaigsunan, kung maghisgot sa kaluwasan, wala gyapon magkahiusa. Arita sa hisgutan nato ning save always save, usa sa ilahang putloon nga bersikulo kining Buhat kapitulo 13:48. So kung doon na mo'y Biblia diha, ato ning tagaan o pagtagad sa 48. Ingon din sa 48, sa pagkadungog niini sa mga dili Hudiyo, nalipay sila o gidayeg nila ang mensahe sa Ginoo. Ug katong gipili alang sa kinabuhing dayon, nahimong magtotoo. Kini bitang once nga gipili ka, ang Dios mo'y tag-iya sa kaluwasan, siya ang nabutang sa kaluwasan sa kinabuhi sa tao. Daghan nga mga bersikulo nga pwede siya nga makapalig-on ni ining maong mensahe. Sa wali ni Pablo, may ingon si Pablo nga
walay makapahimulag nato gikan sa gugma ni Kristo. Walay makapahimulag. Si Kristo nga nahigugma nato, nimo nako, walay makaulang, walay makapahimulag, walay makapakuha nato. Magpabilin ang gugma ni Kristo aron sa pagpanalipod natong tanan. Unya, kung doon na may mubulag, matud pa sa libro sa Juan, kung doon na may mubulag diha sa inyuhang pundok, sila dili tinuod nga mga sakop. Dili tinuod nga mga luwas. So, unsa man gyud ilhanan sa tinuod nga luwas? Kabalo ba mo, mga kigsunan? Ang ilhanan sa tinuod nga luwas, dili ang pag-angkon nga ikaw mo'y tinuod nga luwas. Dili na igo nga muingon ta nga ako, luwas yun ko, save, always save yun ko. Once save, kanunay yun kong luwas. Dili na mo'y basihanan ang gitudlo sa Biblia. Ang gitudlo sa Biblia, nga ilhanan nga tinuod yun ka nga naa sa kaluwasan, tinuod, kani mao ni siya. Una, tinuod kang mipadayon. Kanang word nga ning padayon, bisag makaagikag mga pagsulay, bisag makasinati ka sa bisan unsang sitwasyon, mapaproblema, kanang na may kasamo, kabalaka, kagubot, kagulihang uban pa, apan pabilin kang nag-alagad sa Dios. Pabilin kang nagmatinud-anon sa Dios. Pabilin kang nagkinabuhing matarong balaan. Kaya ang tinuod nga naa sa kaluwasan, katong tao nga nagpadayon. Mao na gilitok ni Jesus Christ. Si Jesus Christ militok, miingon si Jesus Christ, ang magpadayon hangtod sa katapusan, mao ang maluwas. Si Jesus miingon ang magpabilin, ang word ang magpabilin. Kung di ka magpabilin. Si Apostol Pablo, doon na say mensahe nga pwede gyud nga mupalig-on sa mahitungod sa kaluwasan, nga ang tinuod nga tao nga naa sa kaluwasan, tinuod nga tao nga naas kasiguruhan katong nagpadayon. Munang ikaw ug ako, gidasig ta sa pagpadayon. Bisan unsa ang sitwasyon nga atong masinatian, bisan unsa nga mga pulong nga atong madunggan, bisan unsa nga sitwasyon, bisag asa ta nga lugar, importante nagpadayon ta. Nagpabilin ta diha ni Kristo. Si Apostol Pablo diha sa Galacia, kapitulo 5. Ablihin yung Biblia, ato nang basahon ang versikulo 4. Mingon din kamo, nga niningkamot nga isipon sa Dios nga matarong pinaagi sa pagtuman sa balaod, nahimulag Ginoon kang Kristo og sa grasya. So diha nga, kana bitang kamo nga naningkamot nga isipon sa Dios nga matarong pinaagi sa pagtuman sa balaod, nahimulag Ginoon kang Kristo og sa grasya. Ang punto din kining word nahimulag. Buti pasabot, ang once saved, always saved, mahilis na siya kay naay gilitok si Apostol Pablo nahimulag. Ang pulong nahimulag, gikan na naanaunta ka kang Kristo. Dili na muwali si Apostol Pablo anang pulong nga nahimulag kung ang usa ka tawo wala pa gyud maluwas. Buti pasabot, naluwas na ning tawhana apan nahimulag man. Nahimulag siya diha kang Kristo ug sa grasya sa Dios. Kanang word nga nahimulag, mga igsoon, sultihan ta mo, mga tao nga nakasinati ug nakadawat sa kaluwasan. Pangutana, unsa may hinungdan o rason nga nganong nahimulag sila? Tungod kay dili pagtulun-an ni Kristo ang ilang gisunod. Ang balaod. Balaod ni Moses, daghan kayrong nagwali nga kung dili mo musimba sa Dios sa adlaw Sabado, impierno gyud mo. Kung mukaon mo ani,
Imperno gyud mo. Kana kung wala pa mo abot si Jesus Christ. Kung wala po mo abot si Jesus Christ, wala po tay kaluwasan kay mga hintil man ta. Muna nga, kung imong tan-awon ang mga wali ni Apostol Pablo, imong makit-an ang doktrina nga once saved, always saved, mahilis na siya sa mga mensahe sa Biblia. Dili na siya mahilis alang sa mga taong nagpabilin. Dili na siya mahilis alang sa mga taong nagpadayon. Muna nga, kung mubarog ta sa once saved, always saved, siguruha ang mga pulong nagpadayon ka sa pag-alagad. Wala kay laing gisunod gawas lamang sa mga pagtulunan ni Jesus. Kung nangalagad ta, apan ming adaptag mga balaod. Daghang mga tao nga grabe nga misunod o mituman sa mga balaod pero wala magkinabuhi sa mga pagtulunan. Hinumduman nato, ikaw ug ako nga mga hintil, wa tay labot sa balaod. Kay dili para nato ang balaod. Ikaw ug ako nga mga hintil, ang atong gikinahanglan pagtulunan. Naunsa wala na ba diay nato ang balaod? Inani ni siya, lahi ang balaod sa Old Testament, lahi ang pagtulunan, lahi ang mga sugo nga imong makit-an ilalom sa grasya. Kay basig mo ingon ta nga, Pastor, kung wala na'y balaod, pwede na daitang mangawat, pwede na daitang mupatay. Pangutana, gitudlo ba na sa grasya nga pwede na tang mupatay? Gitudlo ba di na sa grasya o pagtulunan ni Jesus Christ ug sa sugo ni Jesus Christ nga pwede tang mangawat? Ang gitudlo ni Jesus Christ mas higpit pa sa gitudlo sa balaod. Tan-awa ang gitudlo kaniadto, matud pa ni Jesus Christ. Ang giingon kaniadto, higugma ang imong mahigala, dumti ang imuhang mga kaaway. Apan si Jesus miingon, sultihan ko kamo. Higugma ang inyong mga kaaway. Pag-ampo kamo sa mga taong nagpasipala kaninyo ug panalangini sila. Dili na nato matuman kung walay tabang sa Ginoo. Muna nga ang once save always save, naana siya sa mga taong nagpadayon. Naana siya sa mga taong nagpabilin. Pero mahilis na siya kung mubiya ka sa grasya. Kung ang mga pagtulunan ni Jesus Christ, dili nimo ambingan. Dili ka magpabili ni Jesus Christ, mahimulag ka. Muna'y gitawag, nanaunta tos kaluwasan, nahimulag sa tinuod nga kaluwasan. Doon na pag yung mga wali diha sa New Testament sa libro sa Hebreo. Ingon diha sa libro sa Hebreo kapitulo 6, versikulo 4. Dili na gayod makahimo paghinulsol pag-usab katong namiya. Kay kaniadto diha sila sa kahayag. Kahayag sa Dios, dili kahayag sa simbahan, dili kahayag sa doktrina, kahayag sa Dios. Nakatilaw sila sa gasa sa langit. Nakapakigambit sa Espiritu Santo. Kini mga tawhanan na nila ang balang Espiritu. Nahibalo sila sa maayo ang pulong sa Dios, nga maayo ang pulong sa Dios, og nakatagamtam sila sa gahom sa umaabot nga katuigan. Apan, namiya gihapon sila. Dili na mahimo ang pagpabalik kanila sa paghinulsol kay gilangsang nila pag-usab ang anak sa Dios ug ilang gipakaulawan at tubangan sa tanan. Kabanday mo, daghang nga mga tao nga muangkong luwas na pero ilalom pasbisyo. Daghang mga tao nga muangkon nga sila ang tinuod nga nangaluwas.
pero ang batasag kinaiya dili haom sa Biblia. Unsa man ang mga ilhanan nga tinuod ta nga naas kaluwasan. Muhatag ko og libro diha sa Biblia. Ang tinuod nga tawo nga naas kaluwasan, katong tawo nga nagtuo nga kanunay naningkamot. Naningkamot sa pagpadayon, naningkamot sa pagpabili ni Jesus Christ, naningkamot sa pagkinabuhing matarong, pagkinabuhing balaan. Doon ako'y basahon sa wali ni Pedro. Ikaduhang Pedro, Kapitulo 2. Ablihin yung Biblia, atong basahon ang Ikaduhang Pedro, Kapitulo 1. Kapitulo 1. Nas Kapitulo 1. Ingon dinhi sa versikulo 5. Tungod ni ini, ang title gani dinhi pagkatinawag o pagkapinili. Gitawag ta, gipili pagyud ta. Unya dunay pagtulunan si Jesus Christ, dili ta nang tinawag, pinili. Kinsa man ang pinili? Katong may response. Kay dili tanan nakadungog wali ni response. Ako nagtuo nga sa ato ang pagkuyog ug pag-uban sa programang Pulong Mong Kinabuhi ko, nakit-an ka sa Ginoo nga ni-response ka. Ang tao nga ni-response, makit-an na sa buhat. Ang buhat mo'y musulti, ang buhat mo'y musugilon, nga mi-response ta sa tawag sa Dios. Unsay giingon dinhi sa Ikaduhang Pedro Kapitulo 1, versikulo 5, tungod ni ini, paningkamuti nga ikadugang sa inyong pagtuo ang maayong pamatasan. Ang maayong pamatasan, ang kahibalo. Ang kahibalo, ang pagpugong sa kaugalingon. Sa pagpugong sa kaugalingon, pagkamainantuson. Sa pagkamainantuson, ang pagkadiyos nun. Sa pagkadiyos nun, ang iniksuon nga pagmahal. Sa iniksuon nga pagmahal, ang gugma. Kini mao ang hiyas nga inyong gikinahanglan. Kung nagdagaya na kinigdiha kaninyo, mahimo kamong madesigon o mapuslanon tungod sa inyohang kahibalo, may tungod sa atong Ginoong Jesucristo. Apan kadtong wala makabato ni ini, buta o halap og nakalimot siya nga gipasaylo na ang iyang mga sala. So gipasaylo na di sila. Nakadawat na ning mga tawhana sa kaluwasan kay gipasaylo na sila sa kaluwasan, sa ilang mga sala. Versikulo 10. Busa mga igsuon, paningkamuti gayod, nga kapamatud-an ninyo ang pagkatinawag o pagkapinili. Pagkapinili sa Dios. Kung buhaton ninyo kini, dili gayod kamo mapukan. But ipasabot, pag dili na buhaton, posibilidad nga mapukan. Kristohanon ka, wala ka mangningkamot nga matarong ang imong batasan. Uy, daghang mga Kristohanon, way batasan. Tinuod na, way batasan sa bana, way batasan sa asawa, way batasan sa pamilya. Daghang mga Kristohanon nga maayo kaayo sa iyang isigataw, pero pamilya, way panahon. Ayog tuguti nga usa ka. Pabaga ka diha sa pulpito, pabaga ka diha sa simbahan, feeling maayo kaayo ka, pero wa kay relasyon tarong sa imong bana, wa kay relasyon tarong sa imong asawa, hipokritura kay ka. Pag yung mga Kristohanon ay, maayo kay muhilak sa pulpito, pero sige pangabit. Ang problema pag yun, kay gihuli wedding pag yun sa pastor. Kamu kuno ana? Naningkamot ba na sila nga mahimong maayong batasan? Ingon din busa mga igsuon, paningkamuti gayud nga pamatud-an ang pagkatiwan o pagkapinili sa Dios. Kung buhaton ninyo kini, dili kamo mapukan. Ug dili gani mapukan, unsay mahitabo? Versikulo 11. Ug niining paagi hatagan kamo sa hingpit nga katungod sa pagsulod sa walay katapusang gingharian sa atong Ginoo ug manluluwas nga si Jesucristo.
Ipasabot mo na mga tinuod nga naay kasiguruhan sa kaluwasan. Katong nagpadayon, katong naningkamot. Ang uban mo ingon nga, Pastor, hingpit naman ang kaluwasan nga gibuhat sa Dios ni Jesus Christ. Dili man na atong buhat ang kaluwasan. Kinsa manggoy nag-ingon nga ako nang buhat ng akong kaluwasan? Kanang kaluwasan buhat na sa Dios diha ni Kristo Jesus. Dili na buti pasabot ba kanang giingon ni Apostol Pablo diha sa Episo kapitulo 2, 8-9, ang gipasabot diha wala tay na buhat nga maayo para makadawat tas kaluwasan. Kusa ning abot ang kaluwasan sa dihang may tuo ta. Pangutana, kung mituo ka, kung wa ka magkinabuhis pulong sa Ginoo, ang gitudlos Biblia, wa ka motuo. Kay ang tinuod nga mituo, mitrabaho sa mga pagtulunan ni Kristo. Unsa may mga pagtulunan ni Jesus Christ, angay natong paningkamutan. Nga atong ikinabuhi, samtang doon na pa'y panahon. Unsa may gidili yun na. Unsay gitugot yun na. Kung gidili ang pagpakikilawas sa lawayong pakikilawas, nan, ayaw buhata. Kay ang pulong pagtuo, musulti na kung doon na kay kitrabaho. Ang pulong pagtuo, matugkad na diha sa imong pagsunod sa mensahe ni Kristo. Mahinungdan mga kaigsunan, yes, tinuod ang kaluwasan na regalo. Regalo ng kaluwasan. Wala, kanang word regalo, wala kay gibuhat nga para marigaluhan ka. Kusa na siya niabot. Gidawat nimo ang kaluwasan sa dihang mituo ka. Pero dapat magpabilin ka sa tinuod nga pagdawat. Dili kay nidawat ka karon, ugma imo na pong buy-an ang regalo. Kabalo ba mo anang regalo kanang kaluwasan? Package na yan eh. Maghisgot ang kaluwasan nga regalo naa na diha ang saad sa Dios, pagtulunan sa Dios, mga sugo sa Dios, mga mensahe sa Dios. Kung moingon tang nakadawat tas kaluwasan, giguba na to ang iyang mga pagtulunan ug wala gani tay kalibutan. Daghang mga Kristohanon nga ugani kalibutan sa mga pagtulunan ni Jesus Christ. Basta kay ni tuo lang. Atong hinumduman mga kaigsunan, yes, tinuod ang regalo grasya. Ang regalo mga kaigsunan kanang kaluwasan, grasya, apan dili lisensya nga magpakasala ka. Unsay giwali ni Pablo diha sa Roma kapitulo 6 versikulo 1 ug 2, ablihin yung Biblia. Akong basahon. Roma kapitulo 6 versikulo 1 ug 2. Busa unsa may atong ikasulti karon? Magpadayon ba kita sa pagpakasala aron mudugang ang grasya sa Dios? Tubag, versikulo 2. Dili gayon, kay mahitungod sa pagpakasala, patay na kita. Busa unsaon man nato pagpadayon pagkinabuhi diha sa sala. Kung ang tao nagpadayon sa pagkinabuhi diha sa sala, buhi pa ang sala diha kaniya. Mao na nga ang tao nga tinuod nga naas kasiguruhan sa kaluwasan, nagpabilin, nagpadayon. Nagpabilin diha ni Jesus, nagpadayon sa mga pagtulunan ni Jesus. Kung ikaw ug ako,
muangkon ta nga naa na to ang kaluwasan, dili gyud ta mahimulag sa Ginoo, pabilin ta. Dili kay mugawas musod, musod mugawas. Dili pwede ng off and on. Ayaw baliki ang kagahapon. Kung nakasala ka kaniadto, ayaw buhata karon. Labaw na nga ayaw buhata ugma. Kaya naman, wala katagai katungod sa pagbuhat og sala. Dili lisensya ang grasya o kaluwasan para magpabilin ka sa sala. Ang kaluwasan, mga kaigsunan, ato ang hinumduman nga tinuod ang kaluwasan, dili ni siya usa ka tikit nga dili na mabawi. Kung dili usa ni siya ka maingon tang relasyon nga kinahanglan, kana bitang magpabilin ta og atong bandayan. Kita mo'y gitagaan ani katungod. Mao bitaw na niingon si Jesus, pabilin mo. Kung dili mo pabilin, may sama mo sa usa ka sanga nga way bunga. Ang usa ka sanga nga dili mamunga, putlon na siya. Putlon. Usas ako ang ikadasig mao ni. Sa inyong simbahan, organisasyon, kung save always save ka, one save always save ka, padayon sa walay pagpanghukom sa uban. Kung dili ka save always save, padayon sa walay pagpanghukom ni pagpangumpara sa uban. Akong ikadasig mao ni. Kung one save always save ka, ayaw pun pagpakasala. Lahi ang pulong nakasala, lahi ang pulong nagpakasala. Karon, kung ang usa ka tawo nga maingong one save always save ko, unya nangabitra. Moingon po dayon, dili lagi na siya luwas, kay ang tinuod nga luwas, di na siya mangabit. Ang tinuod nga luwas, di na siya magpakasala. Mga igsuon, ang mensahe nga one save always save, mabasa sa Biblia. Gipasabot sa Biblia. Dili yung literal nga mabasa. Lamang ang pinganan, bantayanan. Dapat nakas pagpabilin. Dapat nakas pagpadayon. Dapat nakas pagpaningkamot. Pero kung moingon ta nga one save always save naman ko, niya sige kag pagkasala or wala ka magpabilin. Kay ang tinuod nga nagpabilin, mga kaigsunan, nagkinabuhi sa mga pagtulunan ni Jesus Christ. Kung moingon tang nagpabilin, wala gani tay kalibutan sa mga pagtulunan ni Jesus Christ. Ikaw ray miunay og ilad sa imong kaugalingon. Mao na nga kung ikaw ug ako tinuod tang nagpabilin ni Kristo, dapat ang atong binuhatan maoy mo testimony sa mga pagtulunan ni Jesus Christ. Unsay buot ako ipasabot? Wala ka mangapit. Wala ka magpakoring nun. Ang napulo ka mga pagtulunan ni Jesus Christ, imo nang ikinabuhi. Kay kung wala na mo na ikinabuhi, ikaw ray miunay og ilad sa imong kaugalingon sa pagpatuo sa imong kaugalingon nga luwas ka. Kaya ang tinuod nga tao nga luwas, nagpadayon, nagpabilin, naningkamot.
Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin kanatong tanan. Akong tagaan og pagtagad ang inyong mga mensahe nga miabot diri sa ato nga programa. Mayong gabi ni Efrel Joy Diaz, mayong gabi, mayong nga pakiguban, dalaygon ang Dios magpanalangin. Sa inyong nga uban sa ato nga programang pulong mong kinabuhi ko. Atong oras alas 9 untop, no? Ako lang ipahibalo nga kung doon natay awa ko'y lakaw ugma, kung makauli lang mi, kung mulakaw man gyud mi ugma, kina ako ihatod nga mga bisita, kung makalabang mig Negros, adto na mo paliton ang drum set dito sa Dumaguete. Kay naamay na maligya dito og sounds. Kung makakaplag mi dito og drum set, makauli ra mi dayon dire. Maka-live ko unya og mas gabi. Mayong gabi ni Melinda Riambonanza, mayong gabi pastor, mayong gabi sa tanan. Dalaygon ang Dios padayong pagpanalangin. Dunay ga request ganina no, gaawit makalangit, ako ang tagaan og pagtagad ang nag-request. Ako sa to nga pangitaon kung unsa to nga awit makalangit nga gi-request. Sige. Pas na ay moingon dili ta perpekto makasala gyud. Paano i-encounter ani nga rason pastor? Good evening pastor, God bless. Sige, salamat kay sa pangutana to ni tagaan pagtagad gikan ni Marcos Monticelio. Naay moingon dili ta perpekto. Kanang word nga dili perpekto mura basta gitagaan natog idea ang atong kaugalingon nga mudawat ra ta og sala. Tinuod ang gipakita sa Biblia makasala ra gyud ta. Ngano man na may giingon diha god nga kung naay makasala. Buti pasabot posible kang makasala, o posible pod nga di gyud pud ka makasala. Pero kung dunay makasala, ang pamaagi, musampit kas amahan, mangayo kag pasayloon ka. Kung pananglitan, nay makasala. Pero lahi kay ng pulong makasala sa pulong nagpakasala. Kung Kristohanon ka, nakasala ka karon, unya nakabalo ka di kasala man di ka. Imo rang gi welcome ang buhat mo ingon ka nga dili bitaw ko perpekto. Walay taong perpekto. Sa mata sa tao. How about sa mata sa Dios? Tinuod ba nga walay taong perpekto? Kung ang mata sa tao mo'y mulantaw, dunag yun ay apan. Bisag saon, dunag yun apan. Bisag unsa pa na kahingpit, bisag unsa pa na ka maayo, dunag yun ay apan. Kung ang tao na'y mo, tanaw. Kanang mo ingon, gwapa unta apan. Gwapo unta apan. Buutan unta apan. Yun ay apan. How about kung ang Diyos mo'y mo tanaw? Gipakita bas Biblia nga wa gyoy perpekto? Duna. Si Jesus miingon, Mateo Kapitulo 5, versikulo 48, pag mahingpit kamo. Kung tinuod man nga wa gyoy mahingpit sa mata sa Dios, di na naiwali ni Jesus. Buti pasabot, sa mata sa Dios, doon ay mga tao di makasala. Once sila nga giluwas sa sala, wala na sila magpakasala. Sa mata sa Dios. Pero sa mata sa tao, sa ako nang gikaingon, bisag unsa pa nimo ka perfect. Dili ka perfect sa mata sa tao. Pero ako nimo, muingon ka nga, kung maasawa lang nako na, kung mabana lang nako na,
Wa na ko'y pangitaon pa. Sure? Ato ning tagaan mga kaigsunan pagtagad inyong mensahe. Okay? Dili ta perpekto makasala gyud. Paano encounter ani rason pastor? Okay. Ang ipakita sa Biblia posibleng makasala. Pero doon ay solusyon mga kagpasaylo samahan. Pero kanang word posible naapoy imposible. Naapoy posible kang makasala, naapoy posible pud ka nga di makasala. Mano ipakita sa Biblia? Like ni Job. Si Job, dinaig sa Dios. Ang Dios yun mismo ang nagdaig. Ingon ang Dios, nakakita bakas akong alagad? Walay sama niya, kamataro. Si Elina, matod pasalamat, pastor, sa mensahe, ang pulong sa Dios, imong gitudlo, gipasabot ka namo. Pastor, naalang ko'y ipangutana nimo, ug alagad ka sa Ginoo niya, nibalik sa iyahang bisyo, inom o pangbabae, maluwas pa ba na siya? Nakabalo naman god siya sa kamatuoran. Indot kay pangutana. Pero ang tinuod mo ni, samtang buhi pang tao, doon na pa'y chance.